karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Muna pagtuo ko ni Berto. May sakit ko sa kalimot. O si Dayan, nasayot kong kinsa ko. Muna gisunod ko ang mandos ko kasing-kasing ni Berto. Gisunod ko ang gimuhong nini. Muna ako mismo ang mangitas kong pagkatao kung si kinsa ko. Sir, kanang simba ko, tinood ni mong asawa si Ma'am Dayan. Karon nga, nasakit ka sa sakit sa kalimot. O si Ma'am, kabahin yun sa imong kinabuhi, sukad pa kanya ito. Kung maulian ka sa imong sakit o may numdum ka na sa tanan, biyaan mo ba si Laura? O mutipon ka pagbalik ni Ma'am Dayan? Ha? Sa magkaya mong buhaton si Jeff. Ha? Si Jeff? Noy Berto. Sa pagkakaroon na nalimot ka, unya, nigugmaro ba ka og babae nga bagong usab nga gikaila. Dili ka na nimo mapasakitan sa umaabot. Tungod kay nasayop di ay ang imong kasing-kasing. O, Noy Berto. Asa man ta, Jeff? Sa airport ha. Magpalayo ta ni Ake. Matutag Manila, Laura. Adtag Manila? O Francel. Naapil ka na hinuon sa kasamog sa akong kinabuhi, Jeff. Laura. Salamat. O ginaot na dili ka mausap. Dili, Laura. Dili ko magmahay sa pagsuot ko si mong kinabuhay. Taod kinagasiguro ko sa kong pagbati. Day, ayo-ayo mo dito ha. O nang tirang. Ako ini, mubalik na lang ko ini sa probinsya. Mag-osa na may balik si Wasay. Ay, kita lang kayo mag-uban tiran. Saba, oy, ato ko ni Wasay. Kay bisag mura tugtukog o payot ang tingog. Ako maghihapon tong bana. Labayan ako si Wasay. Ay, ala, Ngano mo na magkanakuyawan? Nanay Tirang. ay, murag nakabantay na gyud ko ay. Saon sa nang tirang? Ha? Kanang bang autong ito nga naa sa atong likod. Kalina naman ang kasunod-sunod nato. Ako sab. Nakabantay ko ng itom nga auto. Oy, Tempa. Kaya kung paspasa gamay ang pagpadagan na natong sakyanan. oy. Alao, tanawa ni Paspas mo ang pagdagan sa autong ito. Kung mao ka na, kita ang ilang gisunan. Paspasis magpadagan ng auto, Roberto. Ug lipata ang nag-drive na ng auto nga nagsunod na to. Tingalig si Aki ka na nagsunod-sunod ka na to, Jeff. Si Aki ka na. Dadami bisan asa no eh. Hangtod gyud mong malipat ka na nagsunod na to. Sige. Panuway sa hadis. Litob. Tulto. Animal. Ay! Di animal, ha? Di animal. Ay! Ay! Ako mo gisumbag. Ako di animal, ha? Nalahiwi akong ilong. Balik na ako, be. Ako, lapti ka na rin. Mabalik. Hala, balik na. Sige, sumbag. Wa na din mo balik si Laura sa apartment. Ano na iba ang mangka? Gikasulti ko ang tag-iyan ning maong apartment. Duta tingo ko. Ug nitugan siya. Ngunitawag si Laura. Ug nagpaybaw nga mo bakasyon siya. Ay, man ko no. Mo bakasyon. Hari ang walus. Wa magpaybaw. Karon ka na ko, Laura. Imo gyud kong gilikayan. Busit. Ang diligal-likayan. Nga nahadlok naman to. Ano niya? Patayin na yun si Jeff. Nagkasiguro kong patay na siya. Ay, lagi! Ang patay niyang lawas! Ha? Ha?
Hoy! Nakabantay na silang nagsunod ko nila. Nagkita na gina sila si Laura. Buwisit! Mga buwisit! Oh, niliko sila. Sa mo pa ingon, Laura. Sundan ta mo. Ilugod ko si James gikan mo. Ako lang si James. Ako lang siya. James, ako ka! Doon lang sa stong sakyan, Roberto. Nagpakusog na kus pagpadagan dong. Anong dili mangit sumuhunong sa pagsamok-samok? Mami! Dong Francel, day, nikakusti mo ang bata, day. Nahadlok na ang bata. Day, nagkurong man ang bata, day, oy. Simba ko mo balik ang iyang sakit, day. Anak, piyo nga imong mga mata. O sampong nga imong tungkan. Aron dili ka magkadungog kung dili ka magkakita sa pangita mo. Gibanggaan ta niya. Ihunong ang sakinan ni Berto. Manaog na lang ko. Laura, Gipasuko ko ninyo. Gipasuko ko ni mo, James. Wa na labot si Laura ni mo. Tungod kay ako na ang imong asawa. Di ko yun sila hunungan. Mas ligoning akong sakyanan kaysa ilang sakyanan. Gubon ko ang ilang sakyanan. Gitumbol na sa mga auto atong isakyan. Ay, Ako ang iyang tuyo. Manaog na lang ko. Dili ko gustong maangin mo sa kasalbahis niya kay... Liberto, ihunong ang auto. Laura, ayaw pagkadaog. ayaw ita. Musurrender ka. Jen, Naningkamot kung mapalayo ka niya, kaya tuod kay mahal ta ka. Bahala na. Dili ta ka ihatag niya, kay. Magkamatay unami. Dong, duwa para bada maayo nagsamat sa imong duga niya na pusilan, Dong. Unya mo sukol ka. Oh, musokol ko. pistola ka na imong gikuha sa imong kilid. Musokol ko lang. Dili ko ikaw ihatag niya, kay. Magkuha ka lang niya, gikan ako, kana kung patay na ko. Wisan! Shit! Wisan! Naflatang ligit sa kong sakyanan! Animal! Higayon ko na unta nga magkita ko pag-usap si Jane! Wisan! Ay, salamat. Wala na makasunod na ato. Ay, nga nung ni Hunong magkahasiya sa pagkukod na. Layo na ta sa airport dong. Gabihin na. Francil? Francil? Anak! Francil, okay ka na ba? Okay naman. Najokan ko ganina. Ayaw ka hadlok, Francil. Laki ka. O kinahanglan ang laki, isaw ka ba? Kinahanglan kitang duha mo, protektar sa imong mami, Laura. Oh, kinahanglan brave ko. Dili na kumadlok. Roberto, palihog na yun. Dadami sila yung bahin din ni Pina. Na ako'y kaliwat dong. Layo na din yung dapita. Ay, ato lang na mo estar dito samtang di pa kayo hingpit ng maayo imong samat. Ay, sa abot pa dito si Ake. Sige lang, Noy. Sa sunod ng mga adlaw, upray miglar ka pa yung sa Manila. Kinahanglan lang unang magpalayo at bidin ng Pina. Pero sa ingon din na magkahasol na mo siya, Akin. Ay, ako may nakuyawan ni mo, Dong Jeff. Ay, nagdadaman di ay kagpistula. Nangandam lang ko nagtirang. Pero og nahinayon pa bis pagpanglarga si Laura. Ibilin ko sa kinin ni Roberto. Og ingon man kining auto. Kumusta? Kupit! Nasiga ang imong mga mata, Kuya Aki. Di ka makatuo nga ni ako. Di ka makatuo nga nakabuhi ko sa halwa nga imong gibilangguan ako. Giunsa ni mo nga makalingkawas ka dito sa akong gipresuhan ni mo. Ngaligon man ka ito. Maayo kinangutana ka. Managsamat ang tagadagat. Managsamat ang immortal.
Kung kusgan ka, kusgan sab ko. Gipakataw ko sa dagat, nga nakaangkod og gahom. Kusgan sab ko Haring Aqualos. Nganong gihimo mo katukan ako, ha? Haring Aqualos, Ayaw na lang kong pangutan ako, Pet. traidor ka! Ikaw ang traidor! Kung dili pa tungod sa imong gibuhat, nagibuhi mo pa ang mortal kong kaaway, nga akong karibal sa kong gugma ni Ebrea. Ako nung karon ng nailunas kasing-kasing sa babae nga akong gimahal. Di ka sabdi ay makasabot? Nahigugma ko ni James! Ah! Buset ka! Reset ka sab! Musukol ka na ako! Tungod sa imong gibuhat nako, tungod sa imong pagpugong nako nga makita ko pagbalik si James, nagkakita na inoon sila si Laura. Og mao kanay akong gikalagutan. Dako kag day mong kadaot sa akong kalipay Haring Aqualos. Ikaw! Gato ka? Nawa ka makaguba sa akong kalipay? Sa diyang gikauban mo ang lalaki nga imong giluwas sa kamatayon! Nalipay ka uban niya! Naniguro ka lang sa imong kaugalingon samtang ako! Nisamot og kalisod ngadto ni Laura! Ug karon, ako na ang nilihok. Gipatay ko si James! Ako siyang gipatay! Oh, may katawa ka! Nganong may katawa ka lang? Wa mo siya mapatay Haring Aqualos. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!